Sure na kita sa itong buhaton. Tuyo ko na to ang tibuong kalibutan para makita si Papa. Yes, anak. Sure na gid mo. Dugay na nato ning giampo sa Ginoo, di ba? Bata pa ka. Gusto na nimo makita ang imong papa. Og pinaagi sa tabang sa Ginoo. Na-plastar ang mga preparations nato sa paglakaw. Nanatay passport. Granted na po ang atong tourist visa sa China. Karon nga, pwede na natong pangitao ng imong papa. Bisan asang parte sa kalibutan. Dili na nato sayamon pa ang panahon. Ma, di ba wala pa kita nasangin kung saan tinulan na kita kay Papa? Anak ka, usa siya ka misyonaryo. Nagsangyaw sa mayong balita ito sa laing nasod. Unya, di kalit lang o kawalang yung komunikasyon nato. Hangtod karon na 15 ka tuig na hinabay. Ma, magsaon na lang kung patay na siya. Anak, tinuod, wala ta nasayod kung unsay nahitabo sa imong papa. Sa sulod sa 15 ka tuig, daghan o pwede nga mahitabo kaniya. Apan, kanang tanan gitugyat ko na sa Ginoo. Ang ako alang gyud karon anak, nga mahibalo ko kung naunsa gyud siya. Kung mahimo na nato anak, mahibalo na ta kung asa og naunsa siya. Pwede na ta mauli sa Pilipinas. Dugdayana, itajiwe. Si Don Pio na po yung mabanakot sa nabot si Pio. Yung adiriyan. Asa sunod si Pio? Bago na to. Dugdayana, itajiwe. Dala-dala mo kay tukot no. Ayaw kayo. Ano naghilak man ka Pio, ha? Oh, ayaw ingna, bipatanaw daw be. Basinog ako na po ng tambalan ng imong lupot, kaya ipaak na po ng puyog. Patuloy kinay mo ninyo, Dok. Wala, Dok, ay. Nangibog ko ba kung simbahan na yung kayaan. Dili na ko pa ako ng buyog, Dok, ay. Oh, nga naman. Kaya gigamitan na na ko kili-kili power. Sige Ayawa. ba? Oo. Dok, ah. Ay, nakautog makanong. Dili pa man. Uy, Pio. Di ba niya yung Dili ko kili-kili pa. Dinagit sa dool ang puyog ni Mapio. Hawa. Wala, Pio! Igit naman ang Pio! Kaya pa ma. Taon-taon. Pio, Pio. Ikaw yun, Pio ba? Na, Bitan daw ay. Ano, naghilak pa man dyan ka nga samtang isulod din. Hindi ito pa yung damihan na kayo makaigit na po ko. Tinawa. Sino niya kumayo? dinagin na. Pio, Pio. Dili, Pio. Na ako'y haplas din. Aron na matambalan na panuhon tala pa. Asa naman to anak? Ako itong andam-daan. O, di na anak. Anak! Aplaso ng tiyan ni ma. Naon sa manik. Mula pa na lang ni. Walay mag-atiman ni mo din eh. Aplaso ng tiyan ni mo. Sus, maragyapon ta kag anak ba, Pio? Ayaw! Dok, ayaw, Dok. Sumuta ko. Sige na, Pio. Nano naghilak-hilak ka? Ayaw ko lubot. Sumuta yung kasi. Mawala rin na taon-taon, Pio. At kung ano bitong sa lubot na pantihan mo na. Dari man ko na si Pingo. Hindi ang panahon. Kaya, bitaw ay kay samtang nagkaon doon, bangit. Samtang nagkaon pa niya sa luyong. Imot-imot mo din sa suloy.
Yung ito ni mo. Ito. Dili ko. Dili na, kayo na pa may flight karon. O ganyan nyo. Nga. Samtang nagkaon ko. Imot-imot ko diri. Biyaan na diyan ko ninyo to. Pio, dogay nagpaya mi nagplano ani ha? Dugay na lagi pero pinakalit inyong lakaw. Kanyang saan na lang inigkaon ako aning dukot. Kahit baya kayo ni. Eh, nawat na akong pagkaon. Kaon na ko ani. Hanggang yun yung ngipon ba? Yan, humingi ko dyan sa bintana. Hindi ko maklaro eh. Maagi akong cry. Dayon, magka-eye contact me. Hoy mga bata! Kuman! Ang ulo ko siya, Adyo. Kabalo na ka maulaw Pio ha? Oo! Dayon! Lilion na po niya ko siya kusabit. Oo! Magka-eye contact na po me. Di magpakyut eh, kusyado. Magkahuman? Mapahiyong din siya sa kuha. Dahil matulad na ako no. Human. Mukusog akong heartbeat. Kaya makaigit ko. Makaigit ko. Kaya human na makaigit. Matumba ko. Ano sa malito ka? Tinto ka ba na Pio? Tama na. Nanawa Pio, gibuhat Pio. Uy, pagkaulaw mga Pio. Oy, panghugas o nga dito sa likod ha? Na. Pagkatumbal ako doon ba? Matukan ko ng bangi kay hindi ko kaginawa. Way mo tabang na ako. Mamatay ko. Kaya ko rin sa manglakaw na mo. Ay, sus Pio. Kano ay bali mo ay. Grabe mapugay ng imong imagination Pio. Kataas sa imong istorya o mauraman dahil na imong gihilakan. Ani na lang. Taro na to na imong paay. Pag mukuan ka, makaon ka, o dili na. Wala ko ng kahon Pio. Ano ko gisuot-suot niya. Taro mo na to. Ayaw hilapin na akong bunod to. Ay, munod din. Hindi na lang ka mo tanaw sa bintana eh. Aron dili ka matukan og mukhaon ka. Di na ako siya makita. Hindi na ako siya lantawan. Siya ramaya ang naghatag ng kalipay. Oh, no Pio, naghatag ba din mo siya kalipay? Panguyabay na lang na imong crush mo para di kay hanggang tingin na lang ka. Pinahiping pagbati manggod ng imo ha. Malay din mo no, sugtong tay ka. Pangayaban ako? Dok, pangayaban na ako niya akong kalipay, Dok. Salamat ka. Pwede lang ako anak. Ay, 16 anyos pa niya ako ang anak. Dili! Joke lang. Ay, joke na diyan. Kaya, Sige. Ikaw yung Pio ba? kaya, lahat pagkaya manguyab rin siya dahil, no? Dapat ang puwan sa gina ko kung para maging siya sa ako, ah. Kay, Tama, git na. Sakto ka, Pio. kabayo ka dahil, hindi na niya makipagrelasyon kung wala panalangin sa Ginoo. Oh, Naka-experience na din ka. wala pa, kasi siya. Ay, di magtapad, di magtapad. Kuan ba? Ang akong gipasapot ba? Dire yung kadok. Kaya na ba i-explain mo ba? Nahanap mo kay... Ing anyam. Dahil, kanyang, tanaway mong mami, oh. Una Di po. ba? Kinsi ka tuig na wala nag-contact si Pastor John sa iyaha kay naman sa gawas. Pero ang mong mami, inampuan man niya, wagi siya na stress. Salamat sa Ginoo, anak Pio. Tanawa ko sa iyang naong project to. Ang sa to? Wala na ako naklaro Pio. Sa to? Project to boy. Kaya kontol-ontol. Joke lang. Kabalo niyo kuya gaya-gaya ng Pio. Gawa mo ko na kung tulong-tul. Tanawa, di ba? Kinsi ka tuig na wala nag-contact, pero tanawa, pagitaon, pag niya bisang asa. Oh, hindi ninuod pa na iyaha. Nya, basin niya, patay na ba? O, pwede na siya magkamenyog lain. Sino ang kapilyo? Ay, ma'am, joke. Wala. Ayaw. Ang dili na.
Ay anak, ayaw yung to anang piyo. Dili na mao ang tumong anak nga pangitaon nato si papa nimo. Magkinaon sa man, dili ko magminyog lain anak. Yapo nato na sa Ginoo. Promise na, Dok. Makaigit ka karoy. Dili ko pala ikit piyo. Patingo ka, Dok. At piyo ka. Pag-ugas ito sa gawas ron. Piyo. Inyo nyo na itabon sa kuha ba? Sumbong na yun mo, Ma'am Loita. Naigit ba yung mo siya? Kanta-kanta siya ba? Natingali ko pagsulod niya. Ibig-ibig na niya. Ano ko? Ikaw na ko niya. Matingali ka. Anak, sumpag ita ka ni mama. Yara ka dyan piyo ha. Asa naman si mama, hapit na ba ang flight anak? Kasi nga naturot-aton mo. Masinog yung mic. Gaya nga, Jewel. Sinabi siguro sa iyo naman. Ay, may gabi, Jewel. Ay, Dada. may gabi. Ay, mama. Unya, nakaredy na gid mo sa inyong pagkakaw? Yes, Lula. Nana ang mga passport, ang mga bagahe, o ready na kayo miss ang pagkakaw. Sige, pag-amping baya mo dito ha, o pag-ampo mo kanunay. Salamat, mama. Kamu po diri ma, pag-amping baya mo kanunay. O, ayaw kalimot ma ha. Mga lagad yun kanunay sa Ginoo. Bisan man o, naami sa laing dapit sa kalibutan. Padayon ihapon ta nga mga lagad sa Ginoo. Nga update ng gudta kung unsay mga nanabit tayo Facebook, dali naman kaayo ang ato ang panahon karon. So, mag-post mi dito, mag-post mo diri aron updated ang tanan. Yun na pa mama. Na ako'y giandam din he. Iyo ang dukot ni mo gunitisa. Ano yung pinakayamitan? Iyaw eh. Mabali ako. Mama, ibili na ako ni ang ATM card na ako sa imuha. Gisudlan na ako ni og dako-dako nga ang kantidad sa kwarta aron nga magamit ninyo dinhi samtang wala mi. Kay wala pa baya akong kabalo kung kanus ang among balik dinhi depende sa among katuyuan dito ug unsa may mga mahitabo ginuuray na sayon. Na mama gamitan na ninyo. Sige na ako. Salamat kaayo. O, ang mga tambal ma, kabalo ko nga naagi mga dili na to unexpected nga mga sakit-sakit sama sa mga panahon. Pareha kang piyo, palaigit ka ayo. Bari ako masturbaon. Piyo! Kisang-kita kung walang tiyan paturbaon. Giandam na namo ang mga tambal. Nasa ato ang kabinet, ang medicine kit. Oo, di ba anak? Ana to'y label para sa bisan unsa nga sakit. Kanang Dok. Ano man na? Dahil kayo. Pagkat ang ngipon, luklukan. O naapoy tambal sa sakit sa ngipon dito. Mefenamic acid. Ay, abi ko asintilin. Kasi magkananguha anak piyo. Pinasilin niya eh. Pinistil. Bita. Kanya, naapoy mga vitamins dito, Dok. Yes, Piyo. Nagapak mi og mga multivitamins para mas kusgan pagyud ka. Ilabi na, lapad-lapad ang atong balay, kinahanglan ka kusog kanunay para magtrabaho. Mao gani, Dok. Naglibog ko si Papa niyo. Eskwelahan kayo. Dapat kayo. Ako aning balay, Piyo. Burn out. Kanya, Dok. Naapoy vitamin A, Dok, para sa samot kahamin sa kong skin. Dobe, tanaw na. Hala, Di ka daog ang kurente. di ka daw ko ang vitamin E sa imong panig, Piyo. Kay murag. Bita, Piyo. Nakay vitamin E dito. Mao yung gamit, Dok. Myra E. Myra E to anak no. 400 IU. Ipak na nako to dito. Mayroon pang lambos. May sa to? Mayroon ilambos. Si Myra ilang Kamong duha ba? Mao yung inyong gamit. Ati naglutang mi.
Agod, tanan di ay. Mo naman ang sikatron. So, murag mapayong na gyud ang kurento. Ay murag nakabayad ani. Ah, mama, gamitan ako ang parta din ha. Bayarin ninyo ang kurente o mama. So, Unsa? At yun na, kung sa oras sa inyong flight? karong alas 10 mama sa gabi hapit na anak no. Sige, tama-tama sad na maabot na to sila pastor taod-taod. Sige. Ayo. Ay, Naalagin sila. sila. Pastor, Ay, maayong Pastor. gabi. Dayon ka mo sa among balay. May gabi, pastor. Ay, sister. May gabi, sister. May gabi sa inyo, ha. Dali mo. Naka-ready naman din mo, Doc Diana, Sister George. Final na dyan mo sa inyong desisyon. Yes, sister. Final na gyud kaayo ni dugay na namo ning giampuan sa Ginoo. Ana dyan ang nindot sister Diana. Mayo po nga pangitawan mo yung bana ito. Aron nga mahimula ko yung nauna. Sa ginita mo siya. Nasayod ko ang Diyos pag-uban ka ninyo. Salamat kaayo, pastor. Ayaw lang kalay, sister ha. Let us open our mind to this possibility. Kung saan mo na siya like pamilya rito. Kung na siya laing pamilya dito, wala ko'y mahimo anak, sister. Ito yan na ginamot tanan sa Ginoo. Mabalik mi din ni Jewel. Padayon mi sa pagpangalagat sa Ginoo. Ang ako lang magyud nga muadto ko sa mga lugar kung asa siya namuhat sa una. Aron nga masayod yung ko na unsa siya, unsay nahitabo niya, kung asa na siya karon. Aron nga makabaton usab og peace ang akong hunahuna og kasing-kasing. Ako dawaton ang tanan maayo magkini o dautan. Kanang Dok. Ayaw lang kay pag-imon Dok kay kain kita taon. Muna ko nakaigit. Piyo ha? Dili bitaw Dok kanang mag-ampo man ni Ma'am Loida para sa inyo ha nga. Makita niya si Pastor John o makauban ninyo pagbalik niya sa Pilipinas. Salamat kaayo, Piyo. Talaga po niya siya, Dok, bahala. O paula siya, o kaya pangag na. O syempre, Piyo, magkinaon sa man ang iyahang panagway. Ba nagyapon ako siya ug excited na kaayo mi nga dalon siya diri balik sa atong balay. Bitaw, Dok, tama din na, Dok. Pero, ang pangutanan ako, Dok, mga asa mo nung maguna o pangita siya, Dok. Maay ka na pangutana ni mo, Piyo. Maguna mi og adto sa Henan, China. Dito ang part sa China, diin daghan pud og mga Kristohanon. O dito pud siya namuhat, nahimong misyonaryo hangtod sa nawad-an na gyud mi og komunikasyon. Dagan po ba ang mga Kristohanan sa China, Doc? Kung atong hisgutan ang kinatibuk-an sa China, gamay lang kaayo. Naalang sa 3.9% sa ilang population ang mga Kristohanon. Mao nga padayon ta nga mag-ampo nga mas mapalapnag pag yun ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo aron daghan pag yun og maluwas ditong dapitan. Sis Diana o Sis Joel, lipayan na yung Diyos sa inyo ang paglakaw. O kung tayo tugod sa Diyos, nga makita niyo si Pastor John. O ay mo kalimot sa pagsimba to kaniya ha. Inundumin ninyo nga kauban ninyo ang Diyos sa kanunay. Kunya, dili magdugay kay dagang buhol mga kaigsunan nga suruyan karon. Pero bago na ako malakaw, mag-ako sa tamang igsunan alang sa paglakaw na Sister Diana.